po ninyo nga ang Ginoo kauban ng gyapon nato. Amen. Mo nang magpabilin ta sa balay sa Ginoo kay aron ang Ginoo makikuban nato. Nahantod sa panahon nga din gitagal sa Ginoo ni kalibutan at dunag yun ni gitawag og ending nga. Kung ang mga tao wala sila napakabana sa katapusan, daan naman po na dito pa sa panahon sa mga katawag sa Ginoo. Gani gipapisi sa ila nga sila wala nakabalo kung ano sa ang katapusan. As long nagtuo sila nga dunay katapusan pero wala sila nagpakabana sa katapusan. Maninong dahil mga tao wa nangandam. Kung atong basahon ang pulong sa Ginoo, bisan ang 12 ka disipulo nangutana kang Jesus Christ unsay ilahanan sa katapusan. Mo itong gitudlo ni Jesus Christ sa Matthew 24, aduna gyoy katapusan. Sa tanan butang mo na nga kita nangalagad ta because of the ending. Nakita nato sila giblind sa Ginoo nga di sila kakita sa katapusan aron di mangandam. Although ang prophecy ni Amos nagsulti siya, prepare to meet thy God. Mangandam daw sa pagbalik sa Ginoo. O bitaw na nga din kini atong hisgutan karon magpadayon ta may tungod sa will of God. Anang kabubot pun sa Ginoo ba? Dili mata makaingon kung maminaw ta pulong sa Ginoo, that is the will of God na. Adunay pulong sa Ginoo nga ipangwali pero dili kabubot pun sa Ginoo. For example, nga din kita kuno magsimba. Ang iyang gisulti magsimba ta sa adlaw nga iyang gihatag. Dili sa mga adlaw. Magpasalamat ta sa adlaw ug sa balay sa Dios. Kay ang unang kadlaw gihatag sa atoa wala siya naghisgot nga din nga kanang tanan mga panahon atong daygon og pasalamatan ang Ginoo. Aduna ray usa ka adlaw nga iyang gihatag alang kanato aron kanang adlaw ato yung tahoron. Mo bitay hinungdan si Apostol Pablo nagsulti sa Roma nga ang tao dapat ma-convince nga aduna gyud usa ka adlaw nga lahi. Kay mao kana ang napulo kasugo kanang gibuhat nga Sabat day keep it holy nga magbalaan ta kay ngano man naibaw ang Ginoo nga ang tao dili na mabalaan sa tanang adlaw. Bisan sa Lunes mo na ang gusto lang niya bisan kana lang usa magbalaan. Pwede ta makasimba makadaig pinaagi sa atong mga lips ang mouth pero atong heart di nato na mahimo sa tanang adlaw kay daghang ni gibati niya itong kasing-kasing. Mo bitaw na ninitag na aniya na ta sa gitawag og final. Na ta sa destination. Na ta sa adlaw sa Dios nga umalabot. Kanang adlaw sa Dios ba nga umalabot ba? Although dili pa ni adlaw, mo ni ang ilhanan sa last nga adlaw para sa tao kung ato yung basahon. Nga din kita nagpaabot sa adlaw sa Ginoo kanang adlaw sa Ginoo mo nang giingon terrible. Makalilisang. Gani ang pulong sa Ginoo nagingon alaot ang tao. Mag-mourn yun siya. Mo na yung gingon dito sa Revelation. Miserable. Kanang kaluoy gyud kayo, luoy gyud kayo ang tao mo ni gingon sa Bible. Kung atong palandumon ang tanang nahitabo tong unang panahon sa mga katawhan sa Dios. Although naanay mga gitawag o painumdum nila, manang gingon ni-refuse lang gyapon sila. Mao bitaw nakita pod mga Gentiles ang pulong sa Ginoo gisulti na daan sa mga tao sa Ginoo. Unya kay wa man sila naminaw. So therefore giapil ta. Pinaagi kang Jesus Christ. Gi-reconcile ta. So therefore ang pulong sa mga Hudiyo sa mga tao sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila sakop na ta. Wala kung sila nag-refuse
dapat unta kita dili ta mo refuse. Mo ni ang ato ang hisgutan karon kanang kabubuton sa amahan. Kay ang pulong sa Ginoo nga nisulat diri adunay kabubuton kanang pagbuot sa Ginoo. For example, kung magsimba man lang ka sa laing adlaw, dili na kabubuton sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo gyud kanang will of God, gyud kanang one day. Gani ikaw ma-convince kay matod pa niya ang nag-ila sa usa ka adlaw nga lahi sa ubang mga adlaw, mao kana ang nagpasalamat ug ang nagkaon sa pulong sa Ginoo kanang na-convince nga lahi. O bitaw na nga usahay ang tao ba nga abi kay pulong sa Ginoo. Mo na ako gingon ninyo sa akong pagbasa dinhi, adunay nagawali ingon ni Apostol Pablo by inveighing, invade. Kanang gitawag og kasina lang. By gining, kanang by may tungod sa gitawag og makaginansya ba? Makakwarta, by corruption. Manay nagwali, manay nungdan ang gipangwali is dunay tulo ka klaseng gipangwali do sa mga magwawali is about lying words. Anong bakat nga mga pagwali ba? Para na magsige kagwali niya wa kay wa nimo wali sila nga mangandam ta kay adunay ending. Although nagwali ka nga magpabiling ka sa Ginoo niya, ang problema day pag-abot sa panahon nga mao bitaw ang gingon ni Apostol Pablo nga ikaw day reprobate, disqualified nga naman. Kay wa may labot diay sa papangalagad sa Ginoo na may gingon diri nga ginahanglan gani nga mo dagan ta sa lumba sa kinabuhi. Kay matod pa niya ang nidagan ra mao ra nay makadawat og ganti. Ang wa mo dagan mao ni ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo nagdagan ta sa lumba kung kinsay makauna mao ra gyud gantihan sa Ginoo. Mao bitaw nang dunay pulong ang mauna, maulahi ang maulahi, mauna. Kay do naman gyud gitawag og lumba sa kinabuhi. Nga kanang kinabuhi nga i-premyo. Babita na ang eternal life is gitawag na crown of life, i-corona na nimo. Kay kinatong life is like atwan lang ni sagbot. Babita na ninitak na ato hisgutan ng will of God. Mao ni ang will of God nga ako isultin nyo kanang final. Although ang will of God sa tinuod lang pangitaunon pa nimo kay ang will of God is mystery. Manang ninyo sa Apostol Pablo, kinsa may makasulti ninyo sa mystery of the will of God. Kay kanang will of God is a secret. Pero i-reveal na niya ngadto kang o sa mga servant sa Ginoo. Kung ang mga pastor may bao gani sa will of God, manang gingon nga gi-reveal niya kay servant na siya sa Ginoo. Paragod ni Daniel. Although si Daniel, usa ka taong iya sa Ginoo, nga din gigamit siya aron pag-interpret sa damgo, sa hari ni King Nebuchadnezzar. Munang nangayo siya mga tulo ka adlaw, kay nga naman, mangayo siya sa Ginoo. Ay maunang problema ni King Nebuchadnezzar, walay naka-interpret. Managipanawag niya tanan mga wise men na apel ang mga Hudiyo, si Shadrach, Meshach, Abednego ug si Daniel. Nya si Daniel ang usa ka gituboy sa usa ka gitawag og katong sundalo, kapitan sa sundalo nga si Daniel daw naga-interpret. Wato hinungdan gitawag siya sa hari. Gipa-interpret niya ningon dayon si Daniel tagay kog tulo ka adlaw kay adunay Dios nga mo-reveal anang imuhang damgo. Kaya bisag siya wa si kabalo. Motong sa diha nga gitagaan siya adlaw. Motong sige siya pangayo hangtod gi-reveal sa iya ang tanang mga damgo. Sa damgo sa hari. Motong niabot ang tatra niya tubang na siya. Iyang na tagnaan tanan nalipay ang hari. Kay ang tagna sa
Ginoo sa hari aron magpadayon gyud ang mga pagpangalagad. Giingnan siya nga ikaw hari mao ang ulo sa ribulto nga maong ulo. Di pa yan niya eh. Ang sunod nimo pero waing na ni Daniel, ang sunod nimo mo nimo patay nimo, rumawa ka. Sinubukod ni Sar pinaagi sa damgo. Wala gid siya kalit dayon pag humanyag. Gitawag og nahibalo siya sa interpretation sa iyang damgo. Nya gidamgo siya usab ni Daniel ka kanang hari sinibukod ni Sar. Mukamang lang nagkalit. Kadto sa sagbot murag kiro, mukaon og sagbot hangtod mamatay nanang nagtabog ka. Kini bukod ni Sar. Wala nga ang will sa Ginoo is mystery. Walang gingon para sa uban, parables ng will sa Ginoo. Parables na lang, wali-wali. Pero para sa ato nga nangalagad, kung tunay ta sa Ginoo, o labi na kung gipadaygan ta, dili ni parables gipadayag sa Ginoo ang mystery. Mo ni akong gingon sa inyo ang mystery. Kabalo na mo sa mystery. Mo na ningon sa Apostol Pablo, ayaw mo pag-ignorante. Nagay last mystery yang gingon ha. Basig ang tao kabalo ha. 1,000 years sa Ginoo, sa tao, one day lang na sa Ginoo. Mo na mystery na ana sa 2 Peter. The last mystery kay basig ang tao manggod nagsalig nga mao nang hinungdan mga tao na ay kuan nila, hunahuna nila nga 1 million years pa. Sa tinuod lang sa Genesis unong ra kaadlaw gibuhat niyang kalibutan. Nga naa naman kita sa unong kaadlaw sukad pagtukod sa kalibutan. Gikan kang Adan hangtod kang Noah. 2,000 years to. Mao gina ang naisulat. Nya matod pa nila nganong ningon sila 1 million kay tungod ang kalibutan daw pagbuhat ini sa wa pa gibutang ang mga yuta, gibutang ang tao tanan. Kanang gitawag og walay porma. Kanang void and soto. Basta walay porma daw. Kanang dili siguro dili lingin mo na gisaligan sa mga science. So kadtong mga pagtukod sa kalibutan, una pa niabot sila Adan, millions pa to. Naa pa to dito gitagna sa mga scientists ang mga dinosaurs. Dito gitagna nila. Mo na nga nag-imbento sila og mga dinosaurs karon kay naa daw na adto. Sa tinuod lang ang gibuhat sa Ginoo. Katong gipasulod sa arka ni Noah ang tanan mga hayop, buutan, bisaan layon, mga tigre tanan, mga buaya. Mo nang katong tanan nakasulod sa arka ni Noah, mao ra toy gibuhat, walay dinosaur dito. Wala nga ausa ka butang nga din gikinanglan gyud ang will sa Ginoo. Kanang will sa Ginoo sama na ka mystery dili nato na malalis. Unang gingon dito sa Deuteronomy, secret things belong to God. What is revealed unto us, mo nang atoa. So, i-reveal lang sa Ginoo para sa atoa. Kung kita gayod mag-search ang pastor kung mag-search gyud sa pulong sa Ginoo. What is acceptable word? Mao bitaw na samtang nagtuon ko ini, nakaplagan ako. Ang will yun sa Ginoo mao ni kay dili ang tanan ingon ni Jesus Christ makasud sa gingarihan sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Amahan. Mao ni akong ingon kaninyo ang final will of God is there is adoption. Adoption is the final redemption for the people of God. Naay adoption. Ang adoption, another term for rapture. I-adapt usa ka. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, kung dili nato amahan ang Ginoo, we are bastard. Mga anak ta nga walay amahan, walay inahan. Wala mga bastard sons. Pero kay naa naman ta sa Ginoo, atong amahan ang Ginoo, pinaagi kang Kristo Jesus. Wala hinungdan nga kita adapon yun.
Magisgot tag adoption diri sa kalibutan sa orphanage. Mabitaw nang kanang lingon ang pulong sa Ginoo si Jesus Christ, dili daw tabiyaan nga orphan. Mo nang mga orphanage na adya mga bata, no? Mga bata gipang hatag dia sa orphanage nga mga magdumala ana katuwa na yung mga ginikanan. Unya dia sa orphanage kang mga inahan nga walay anak, wadto sa orphan. Ang promise sa Ginoo sa mga tao, di tabiyaan niya nga orphan. Nagi mo adapt na to. Muna, jackpot ng mga bata nga nasa orphanage. Kung dunay mo adapt nila, kung ang Amerikano maka-adapt nila, dato sila. Kasagaran mo adapt ka ng mga dato. Muna, ang Ginoo ang pinakadato sa tanan mo, nang adapt punta. Di gwapo kayo, maayo kayo. Di ba? Matahong kayo nga adapt punta sa Ginoo. Muna, ang will sa Ginoo is adoption. Nya kano sa man ang adoption? In the days of redemption. Kung basahon ni mang pulong sa Ginoo natay redeemer, man inungdan na redeem ta, unya bantayan ta aron moabot ta dito sa the day of redemption, kay dunay days of redemption at dunay mga paglukat pagyud sa tuwa. Mo na gitawag og rapture. Kung sabton jud di mo pulong sa Ginoo, kung i-search mo pulong sa Ginoo, wa bitan ang mingon ko ninyo ani gid mo diri kay diri ra sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo munaog matag Domingo, mingon ako matag Domingo. Kay Gentiles man ta. Sa tinuod lang sa Hebrew, Sabbath day gyud nila ha. Manang sa Sabado gyud sila nagasimba. Pero mo nang gingon dili ta mo ingon ni Jesus Christ, ayaw mo pagsundog sa custom nila. Mga customary nila, magpuasa sila. Kita as long nga din itagaan ta sa Ginoo Grace Day para sa iya ha, dili para sa tuwa. Aron muhimayatan niya kay siya nagbuhat nato. Mo nang gingon Sabbath din made for man, not man for the Sabbath. So dili ta kabalibad kay nganuman. Sa pagbuhat sa tao, aduna nay gitawag og adlaw ipagpahulay. Aron ikaw makapahulay kay ngano man gitunglo ang tao sa Ginoo, mabuhi siya pinaagi pagpatulo sa iyang singot. Muna inungdan, nagpromise na pud siya nga tagaan sila pahulay. Sa atong pagpangalagad karon, makabaton ra tag pahulay, eternal rest, which is the eternal life. Manang gitawag og incorruptible o kanang immortality, kanang walay pagkalaos, everlasting. Muna hinungdan dunay gitawag og changes. I-change gyud niya, ibutang gyud sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 23. Sa diya nga ibutang na sa order ang tanan. I-order na ba nga ang tao gayud ma-change? Nga din si Jesus Christ ang first fruit niya. Kita dayon sunod. Mga first fruit diya sa Ginoo nga una gayong mga anak sa Dios. Mo nang gitawag og firstborn. Ang firstborn sa usa ka tawo giingon sa Ginoo, iya gyud na. Ihalad na ninyo mga firstborn. Nga kita mga tao nangalagad sa Ginoo gitawag tag firstborn. Ug moingon si Moses nga din aduna magoy mga makalilisang nga mga butanggod mo abot. Maninong daningon si Moses sa Hebrews chapter 12 nga din ayaw lang mo kadlo kay naa naman mo sa Mount Zion, the New Jerusalem, the heavenly Jerusalem, the church of the firstborn, ang simbahan sa mga unang natao diya sa Ginoo. Unya kita ang gitawag og na tao una diya sa Ginoo kaysa mga tao sa kalibutan. Mo tawag firstborn. Nga naghalad siyang kagalingon kay ang firstborn iya gina sa Ginoo. Mo hinungdan ipahalad ninyo anang firstborn. First fruit sa inyong mga umahan ihalad na. Firstborn sa inyong taguangkan sa inyong mo nang gimuntian ihalad na sa Ginoo kay iya na. Ayan mo paghunahunag mga daotan kay ang Ginoo dili daotan. Ang iyaha ang gitawag
sa Ginoo, mao na ang pulong. Mao na ako balag nga unsa mo diha, basta ako manangalagad ko sa Ginoo kay gitawag ko niya. Aduna siya gitawag og high calling ba, kanang calling sa kahitasan ba nga kita ang dalon niya. Mo na ituwi balag kung sino hitabo nato, kanita na nang hitabo nato lawas lang imo bita nang ilisan ta. Adunay changes, twinkling of an eye lang, mo na kuyaw kayo. Milisikant lang na kung dili ka kapil ana. Wala na lagi apon. Bisan ako kung dili ko maka-enter ng twinkling of an eye. Ug makalitan na day ko ug nakahinumdum nagbuhat kog daotan mo nang nagapray ko kanunay sa Ginoo nga naay tudlo ni Jesus Christ about prayer. Magpray ko ka na lead me not into temptation. Gayri ko Ginoo ngadto sa dili ko matintal. Unay prayer nga gitudlo sa tuwa sa Ginoo. Mo na ang ato ang hisgutan karon kaning kabubuton sa Ginoo ang final nga adoption in the days of redemption. Kita nito nga gi-redeem ta, di ba? Mga gilukat ta niya. So therefore kay gilukat ta, giprocess pa ta niya kay kung kita nalukat na tuwa nang tata sa langit na ayo ba natong una ba nga mahinumduman ako nga magdebate sila diya sa San Pedro. Doon ay pilisupo kayo. Kung ikaw nalukat na nga amang kadiri gyapon sa kalibutan, gilukat na magka dapat tuwa na ka sa langit. Tama, yun. Kuya, kaya pa may adlaw sa redemption. Mo man ang redeemer. Redeem and redemption. Naay, the redeem of the Lord mo na kaning mga redeem abini mo. Atong tan-awunon po ni kung ikaw bagyod na redeem. Although atong redeemer si Jesus Christ, ang tibok kalibutan, mga tao gi-redeem. Gibayran niya ba, gilukat niya, giluwas niya ngadto sa hinanaling kamatayon because sin, the penalty is death. Kita nakasala, ang penalty na kamatayon, mo na tanang tao, ningon siya, it is appointed unto man once to die. But after this, the judgment. Yung gusto lang ka anak day, nga ang mamatay tungod man sa sala. Mo na si Kristo ni ani dinhi nagpakamatay aron dili ta magpakamatay. Ron sa unta man giprapisiman bisan mga tao sa Ginoo gipili niya ang kamatayon. They chose death rather than life. Sila kita ayo ko ina nga din atong gipili ang life rather than death. Muuyon man ganit nang it is appointed unto man once to die. Unya may mo para magyuta malangit once to die. Once to die. And after that, usa may gingon, judgment. Kabaw ba man ang judgment? Okay lag reward. Ganti ang ihatag sa Ginoo kung judgment, hukmalanan pa ta. Kung kita bagyud malangit or dili, di pa ta mahibaw. Mo na nga ayaw mo pagpakamatay kay wa mo kabalo unsay verdict si Ginoo sa tuwa. Mo na nga din unsa matong buhaton, the will of God. Mo man ato ang gigrown jud kanang nangalagad sa Ginoo kanang mga tao mo ni ang ialahag yung dapat bation. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 8 verse 23. Even we ourselves grown within ourselves, waiting for the adoption to wit, the redemption of our body. O i-redeem pa niya itong body, kay kinatong body. Dagay sakit, dagay mali, dagay sayok. Bahala ng body masakiton. Way bali na daw mo. Nang hinungdan na kaingon ko nga din, tama itong gingon ni Jesus Christ. Bahala kag pungkol ka, basta makadto kag langit. Kay kontra sa kumpleto ka sa lawas nimo nya di ka kadtog langit, saybot pasabot nga ayaw pa nung balinga ang pulse kanang imuhang figure o posture sa imuhang lawas. Figure sa imong lawas unsa ba ka, pangit pa ka, gwapo pa ka, pungkol ba ka, unsa ba ka diha. Aslo nga diin ang imong kalagayod naghandom sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo. Manang ningon si Jesus Christ, tinuod na ang body ninyo.
maluyahon. Kay nga naman, dunay hago ba, mahago. Mabitaw ng pregyod sa Ginoo nga tagaan tagkusog. Pero bisag pag naghago kang Ginoo, muhatay nimong kusog nga naman. Tungod sa inyong pag-ani din eh. Mo nagiingon niya, the joy of the Lord is your strength. Wana will nga moani tagani din eh, ang Ginoo malipay. Ang dili mo ani diri, ayo ko inang Ginoo malipay nimo. Mo bitaw nang ningon si David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Mo bitaw nang wato ta dito sa balay sa Ginoo with joy and gladness. Ayaw mo gani din nga, wa mo'y kalipay, maminaw lang pulong sa Ginoo, wa mo'y kalipay. Sa tinuod lang, kung mahimo lang mao ginatong nahuna nga din malipay ta kumanit dinhi kay kung kana gani will na sa Ginoo nga ang tanan tao mo ani dinhi with joy and gladness. So therefore ang Ginoo mahimuot unya ang kahimuot sa Ginoo ang kalipay sa Ginoo mao na imong kusog. Wala bisag tiguan nakakusgan ng gapon ka. Bahalag na kay mga gibati kaluya kalintura tungod lang na sa lawas nga nahago pero ang imong kusog steady na. Mao nang giingon ni Job, even in the very age. Kanang bisan ikaw matiguang na ka, ang Ginoo makiguban nimo. Kay ang Ginoo may tagiya sa kusog. Mo na ang strength nato, mo na pangitaw na tong kusog sa Ginoo kay kinatong kusog. Unod nun lang ni. Nga murag nagbase sa unod ba kung luya ang unod, luya puta, watay kusog. Pero kay naamata sa Ginoo, mo na ang atong kusog ang Ginoo. Manang dalay ko ng Ginoo nga bisag moabot ang kakapoy nako. Manang gingon dinhi, naaman ko'y mga ubo, naaman ko'y kaluya diri, pero akong kusog. Wa mawala mo nang tama gitong gingon sa pulong sa Ginoo. Mo na nga ang will sa Ginoo mo na ato ang paningkamutan nga may bawkan ato na. Sa tinuod lang ang atong groanings sa atong kaugalingon kanang groan ba kanang nangandoy ta ba? Nag-groan ta because of the lamentation. Anang lamentation, mga sorrows nato, mga problems, mga troubles. Ayaw ko ina nga na may problems. Wala may problems, wala may trouble. Gawas kung na may kwarta, kaya ang kwarta, answer of all po na. Answer na sa problema nimo, sa troubles nimo. Unay game sa Ecclesiastes nga din, answer po na. Mo nang ningon ang Ginoo si Jesus Christ mismo no one can serve to master God and mammon. Kanang mammon is money. Kaya ang money po mo serve, kung mo serve ka dis kalibutan nga din baliwalaon nimo ang Ginoo, makakaplag gyud ka. Pero nag-serve ka sa kalibutan, mo na ang tao na dato tungod kay nag-serve dis kalibutan. Mabita na ang idol, ang mammon, that is money. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, the love of money is the root of all evil. Gamot na sa tanan pagkadautan kanang ikaw nahimo kang Kristiyano bisag nagsimba ka dautan ang tawag sa imo labi na kung wa ka kabalo sa will of God nga halos ang imuhang kasing-kasing nagsalig sa imong riches mo nang kanang ningon ni Solomon nga din nga alaot ka undangin na ninyo ang pagpaningkamot aron mo madato. Mo nang gingon cease to be rich. Undangin na ang inyo hang pagpaningkamot aron mo madato. Kay usa na kagitawag o kalaban na sa Ginoo. Mao nang lingon gani dito sa New Testament. Ingna ang si Timoteo giingnan siya. Ingnan ang mga dato Timoteo. Ayaw mo pagsalig sa inyong pagkadato. Bitaw na nga dito magsalig sa pagkadato at saligan ang Ginoo mo na ang mga pobre dapat musalig sa Ginoo kay gituyo na sa tao na din mapobre sa Ginoo nga mapobre ang tao aron makaila Ginoo mo na nga kita mga pobre bulahan ta kung makaila ta sa Ginoo kay ato ang gingharian sa langit. Mo na ang will sa Ginoo, the final is adoption in the days of redemption of the people of God. Sa diya nga, moabot na ang panahon sa redemption. Doon ay days of redemption. Alang sa mga gi-redeem. Because the Redeemer, manang gingon dito, is a strong. Our Redeemer is ligon ba? Husgan. Manang katong mga gi-redeem.
Why makailog ato kung ikaw mo to nga giredeem kaya mo kadlok. Mo ni gingon sa Bible, bisay dili na to kadlokan. Kanang vaccine, although kanang vaccine tinuod do na nay side effect. Pero nganong mahadlok man ta? Nay pulong giingon dito kung ang Ginoo na nimo sa mabuhat sa tao bisag kapila pa ka injection ni. Mapaakan man gani kag bitin nga poisonous. Makainom kag hilo. O bitin nga adunay binom. Makakaon kag hilo. Di ka maunsa because the sign shall follow them that believe. Ang ilhanan maganunot kaniya nga mituo kung ikaw nituo. Wanang gingon dili ka maunsa. Wana nga to ang groaning. Lamentation dia sa Ginoo nga Lord ilisi ni among lawas kanunay maluoy ka namo. Kay kini among lawas para na mangayo kag kusog aron makasimba ka, mangayo ka wag ka nang kaayuhan aron maayo ka kay pait ra ba ning may sakit di ba? Di na ka kadayeg sa Ginoo. Mo nang gingon sao naman nimo paghigugma sa Ginoo tibok mong kusog nga luya na may mong lawas. Mo na nga kung ang Ginoo nagatag kanimo kusog, igugmaan ang Ginoo. Kanang redemption of our body ang pagsagop sa atong lawas, pagsagop ang katapusan nga paglukat sa tuwa. Mo na gitawag redemption, the day of redemption. Sa Acts chapter 4 verse 5, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. Mo na gingon sa Acts. Aron lukaton katong mga na ilalom sa balaod nga nagsimba lang daw kuno tungod kay mao kanay giingon sa pulong, mao nay giingon ni pastor, mao nay giingon sa mga magwawali, mao nay ilang nabasahan diri. Luwason ta diri kay matod pa ni Apostol Pablo adunay nasulat niya dito nga gagingon ang under sa law is tinunglo. Abaw ba mo sa nang tinunglo? Death. Duha ka klaseng death, spiritual and physical. Ang kuyaw dia spiritual. Kanang physical, why kaso ng physical? Mabitaw maningkamot ang atong physical dili gid ni mamatay hangtod mailisan ni i-adapt ni manang gingon redemption of our body. Malukat gyud ni nga mailisan gani in the twinkling of an eye mahimo ning like an angels. Yung gitawag og celestial. Muna yang gingon. Ang acts to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption. I-redeem ka, ipagawas ka, lukaton ka sa mga gibuhat nimo nga tungod lang sa pulong sa Ginoo. Kasabot ba mo na? No, lisod sabto no, mo bitaw na mystery. Kaya ang mga tao manggod nakalagad tungod kay mao nay nabasahan. Mao man po na giwali. Abi nimo kung imog yung basahon, we are not under the law, we are under grace. Saba mo sa ng grace, nagrasyahan ng taba. Muna ayaw basihan ng pulong sa Ginoo only. Kaya kung magbasila ka sa pulong only, under ka sa curse. Kinahanglan basihan na nimo ang pulong by the grace of God that He give His mercy unto us. Nga siya muhatag og kaluoy ba, nga maluoy unta siya, nga kita iyag yung luwason, unya kita pod, excuse me, maluwas ta, pinaagis pagtuo. For by grace we are saved through faith. Kanang grasya sa Ginoo, alang lang yatong nagtuo, nga kanang pulong ayaw na buhata without faith. Excuse me. Kailangan na kay pagtuo. Nga mutuog yun ka na, nga maog yun na, tinuod yun na, dili lang kay ingon nga, mabitaw ning tao nga din, musimba lang, pwede dili, pwede musimba, pwede dili,
baliwala lang nila katong pulong nga din kinahanglan gayud nga ma-convince ka baliwala lang ng adlaw. Imbis kanang adlaw nga iunor gyud kanang adlaw mao ginagihatag sa Ginoo baliwala lang. Mo na mga under sa law kay ngano mawa mo gyud nila tuhoy nga kana gihatag sa Ginoo. Mo na under the law. Mag-ampo lang. Basta nag-ampo lang kay mao man ay gisugo ni Jesus Christ mag-ampo mo. Under sa law. Unya, wala nila tuhoy kung unsa to'y gisulti ni Jesus Christ. When you pray, klaro ato, enter into the closet room that your Father will answer you in secret. Unya, ipagawas lang hinuon. Dito na sa gawas. Madelikado hinuon mo, anak. Sabi ni mo na pagsulay ni Daniel atong una. Wa man sila, si Daniel nagpakita nga nag-ampo sila, pero na sila Dios nga ilang giampuan sikreto. Munya kay dunay siluso nakakita kang Daniel nag-ampo pa sa laing Dios. Mo tong naghimog dekretong tao nga nakakita siya kay usa man to ka opisyal nagbuhat og kanang gitawag og balaod nga din ang dili gani mo ampo sa ribulto ni King Nabucodonosor prisuhon. Matod pa niya dili na kay prisuhon. Ang una itambog dito sa leon. Sa layon nga gikulungan. Layon din. Approve dayon si King Nabucodonosor na limang ka iyahangalan. Pero amigo na sila ni Daniel. Wa kabalo si King Nabucodonosor nga diin si Daniel ang gitukoy atong silusong tao. Mao to nga sa pagkadungog ni Daniel basig mo na basyon sa mga tao ba nga nagpakita. Nga naay decree ang dili gani muampo sa ribulto ni Nabucodonosor o ibutang dito sa layon. Sa lungib nga may leon nga matod pa sa hari. Ayaw ninyo pakan-ana tulok adlaw aron pagkulog sa tao niya urot dayon pati bukog. Mo to'y patakaran nila. Mo ginay na isulat ha. Kinabasahan ko naman ang tanan. Moto nga din, niabot ang panahon nga kabalo si Daniel. Unsay gibuhat ni Daniel? Nitago ba siya? Wala. Samtang nag-ampo siya sa Ginoo, una siya mag-ampo, giablihan niya ang iyang bintana. Aron makita siya nga, wa siya mahadlok nga mag-ampo siya. Moto nga, gidakop din siya, kay wa siya nituman. Kaya napakita siya. Moto, gidala siya dito. Niabot ang panahon niya din, ang Ginoo nitabang niya, niluwas siya, kay nga naman, dinuod yun ang Diyos niya gibuhi. Nagpakita siya. Pero karon kamo, magpakita ka og ampo sa diya nga moabot ng Great Tribulation nga, di ka kapamalit o kapamaligya. Kung wala kay marka, kanya ka nang mamarkahan, dili naman maluwas. Mudaga naman gyud ta ana, mudaga naman gyud ka ana. Magpakita pa ka kag ampo. O bitan ko sa kabutang nga logic lang ba nga din kung imong sabton. Ang will sa Ginoo wala masunod. Labi na ka ng pag-ampo. Ang ampo is talking to God. Mo nang giingon ang Ginoo mo answer nimo lang nimo. Ang prayer is edifying yourself, makapalig-on sa imong kagalingon kay ang Ginoo atubang nimo sa panahon sa pag-ampo. Mo nang giingon kanus ama kumatubang sa Ginoo kanang magpatulog ko sa luha, kanang mag-ampog yung ko, maghangyo ko sa tago. Kanang gingon ni Jesus Christ in the closet room. Sa ato pa, kanang closet room, pasagdan na lang nato na. Kanang gingon sa kabubuton sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, and your Father will answer you in secret. Mabito na mga tao, wala masultihi. Kay nga naman, na-under man sa law, na mag-pray na lang, ha, pray, bisan nasa, kung pangutan o na ka ng tao mo ampo sa kananan, pangutan na, so man prayer na o thanksgiving. Pumingo na thanksgiving, o wag yapon siya kabaw sa will sa Ginoo sa pagpasalamat sa Ginoo. Si David nag-ingo, nabitaw na pulong, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Unya, niingon po si Apostol Pablo sa Roma chapter 14, verse
verse 5 o 6. Ang tinuod nagpasalamat katong na-convince nga adunay usa ka adlaw nga lahi sa ubang adlaw. That is Sunday para sa tuwa. Kung na-convince ka nga Sunday, mao ka na ang tunay nagpasalamat. Di ka pwede mag-ingat. Salamat Lord, salamat. Makapasalamat ka kung naipagsulay. Mabitaw na nga, usay ang tao ba nga wa kabalo sa will sa Ginoo. Muna, ang tanan nilang gibuhat is under sila sa law. Mabitaw kung sulti ninyo karon sa kabubuton sa Ginoo mo na nga. Ako sa tinuod lang, naabay nakakita sa kuha, nag-ampo ko. Muna, hadlok gani ko, muad to gathering me, niya, pagpunto, di ko mampo, kay blasphemous na. Kay kung when you pray in the closet room lang yun, mao man ay gingon sa ato pa, laktawan taday na, di dayon nato natuhuan. Kung sa may makuha nimo kung sa closet room ka, madaot ba ka, mawala ba yung pagkakristuano nga mao man ay sugo sa Ginoo nga to kang Jesus Christ, nagtudlo siya when you pray enter into the closet room, napay mawala na nga will man na sa Ginoo, mas naay mawala nimo kung magampo ka sa gawas. Kay nga naman, nakitaan ka nagampo ka, nya mangaway day ka, nawala mo pagkakristuanon. Way bali na lang untag wa ka nagampo, bahalag mangaway ka. Kay wa mawala mo pagkakristuanon. Kay wa mo po kay Kristo. O bitaw sa kabutang nga i-final na ko ninyo niyo. Sa manato nga din kita mahimong adoption o adopted, ma-adapt nga na may processing. Mo bitaw na nga adunay redeem, kanang the redeem of the Lord. Wa pata nag-isgod ang redeem of the Lord. Kadaghan may gisulti, the redeem of the Lord shall return into Zion. Naa ka sa Zion, the place of worship, kanang church. Dapat kung ikaw giredeem, naanag ka sa simbahan permi. Matag Domingo. Kay wandira ang gihatag sa Ginoo, permi matag Domingo. Kay giredeem na ka. Muna gingon dito, therefore the redeem of the Lord shall return into Zion. Kanang Zion is the place of worship, that is church. Dili ra ta mag-ampo. Munang ningon gani na ipulong sa Ginoo. When you hear and read the book, the Bible, the scroll is in the day of the Lord and in the house of the Lord. Sa auto nga, bisag isa lang nakapulong, nahisulat good na, walay malaktawan, ingon ni Jesus Christ na. Kung ipakagamay daw na nato, labit ang gamay geto sa gingarian sa langit, wala tayo chance malangit. Kung ingon ni Jesus Christ. Sa Ephesians chapter 1 verse 5, having predestined us unto the adoption of a children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Predestinate. Ano na gingon? Predestined. Kita, kanang kabawang sa ng predestined. Kanang angayan ba? Angay. Ang angay nimo is adopted. I-adapt yun ka. Kanang gingon sa dictionary, destined. Ang asa ka padung mo agtug yun ka dito. Faith. Determined. At tuan mo angayan o padulngan. Mo na ang adoption. I-adapt usa ka kay di man ta kasud sa langit kining lawas o dugo o blood and flesh. Muna gingon di ta ma-change. The mystery is ma-change na itong body. I-adapt ni in the days of redemption of our bodies, adoption. Mo na nga kita nangalagad sa Ginoo ang ato ang destino, kanang predestined ba? Adoption. Mo bitaw nang kanang adoption, ang i-adapt sa Ginoo katong na new life, na born again ug na new creation. Mo na i-adapton sa Ginoo, mo na nga magpabautismo ta aron tawgon na taog new life. Ma-born again na ta, new creation na ta. Kanang baptismo. Kanang tanan na bautismohan o wala na resurrect, wala na nag-new life, wala na born again, wala na new creation, under pa na sila sa lugnanan. Wala na sila nabanhaw uban sa Ginoo. Although si Jesus Christ nabanhaw na kaniadto pa, pero ang mga Kristohanon wala pa na nabanhaw kung wala pa na sila na new life. Kanang new life as
nga ang iyang pagpangalagad sa Ginoo ba dili na pareha atong una kay dunay mga pagpangalagad atong una traditional. Wala nga ang ato ang destino. We are predestined. Having predestined na ta kay nakailan na ta Ginoo. Muna gingon ni Apostol Pablo, Ephesians chapter 1 verse 11. In whom also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Ang atong na-obtain, ang nakabot nato ba, kanang inheritance nga gipromise sa Ginoo nga ikaw duna kay ma-inherit. Tanan mga tao nga lagad ma-obtain na nimo ang inheritance. Ingon nga ikaw being predestined. Ingon nga ikaw tagana anang the day of redemption nga matod pa niya according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Kadto lang nagbuhat nga din ang purpose nga iyang gibuhat pinaagi sa counsel of His own will. Kanang mga pagtambag sa kabubuton sa Dios. Unya nagminaw kag pulong sa Ginoo nya di na kabubuton sa Dios. Predestined ka ma-obtain ka nimo ang inheritance. Do na tay inheritance. Pero una nato ma-inherit ng inheritance nga gipromise sa Ginoo kaniadto sa mga tao kang Jacob kinahanglan usa siya mo nang gingon ma-obtain mag-work sa tanan butang sumala sa pagpanambag sa kabubuton sa Dios. Counsel of His will ba kanang dili ning counsel-counselan ka lang. Real ang counsel niya wala day gi-counsel sa imo ang will. Mo bitaw na akong gisulti sa inyo ang will. Amo ni akong gi-counsel sa inyo ang will sa Ginoo. Pangitaon jud nato kay mystery na. And the will of God is we are predestined because we are redeemed. Gilukat na gud ta. So padung gyud ta diha. Asa diha sa adoption kay dunay the day of redemption. Mo bitaw nang redeemer si Jesus Christ, kita ang gi-redeem unto the day of redemption kay mubalik man si Kristo diri. Kana pagbalik ni Kristo mahitungod na sa kaluwasan dili na mahitungod sa sala. Ang first niya ang ani dinhi mahitungod sa sala ingon ni Apostol Pablo. Ang ikadua niya pag-ani diri dili na mahitungod sa sala. Mahitungod na sa redemption. Nga kinsa tong nagpadayon mo nang gingon ang mulahutay sa walay katapusan maoray maluwas. Mao na to iyang i-redeem mo bitaw na nga maningkamot ta makapadayon ta. Mo na mwingon ko ninyo pabilin jud mo diri kay diri ra ang gitawag og changes in the twinkling of an eye. Kay mao ning adlaw nga din ang Ginoo gani karon nanaog. Kabalo ba mga Ginoo nanaog? Tungod kay nahibaw ta sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mo nang pulong. Mo na gipadayag nato because kita servant kita sa Ginoo kay gi-reveal niya. Sa tinuod lang way nagwali about ini. Mo na mangiso ko pagwali niyo aron may baw bisag gamay ra mo kamo ang iya sa Ginoo kay gipadaygan mo na mo na nga samtang napay higayon. Tuho ini. Kay kung di na ninyo tuhuan under mo sa law nga nagsimba lang mo bitaw na nga gipadayag sa Ginoo ang will. Ako sa tinuod lang nagabasa ko every alas 3 sa buntag. Di ko pwede, di ko tabasa. Mahadlok ko, mag-uol ko, maratol ko. O nang pukawon ko, pinaagi sa damgo. Kanang damgo is awakening na. Pero kanang mga vision and dreams nga kuyaw kayo, mo nang giingon, that is warning, revelation na sa Ginoo. Makigistorya ng Ginoo sa mga magwawali. Mo na ang Ginoo sa makigistorya na po. Pero every night, gikuan ko niya, gipukaw. Usay, alas 2, gabi, alas 2:30. Pero ningon ko nga, wala ko katog hangtod alas 5. So, umuhigda lang sa ako aron makapahulay akong lawas, bisag akong mata, nagpiyong, pero akong unang-una, nag-meditate na sa Ginoo, nag-pray na. Yan na yung mga gipadayag sa kuha. Ganito yung gipadayag, pero mangayo pag ko sa Ginoo kung tinuod yun to. Pero tanang nga nasantog sa kung nauna, gipadayag ito sa Ginoo. Basta doon ay mga butang nga din ako padayon kay padayag to sa Ginoo sa kuha. Nga mao day na hinungdan.
Isultiran ako na po ninyo. Mao na ang iyang gingon, we are predestined because we are redeemed. According to the purpose of Him that worketh. Katong nagbuhat sa tanan butang sa counsel of His will, katong mga gisulti nga kabubuton sa Dios mo ni atong buhatong. Ephesians chapter 1 verse 9 ingon ni Apostol Pablo, having made known unto us the mystery of His will according to His good pleasure which He had purposed in Himself. Ang Ginoo mismo, wanang gingon ni Apostol Pablo, ingon nga kita gibuhat nga mahibaw ta sa misteryo sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong kalipayan which He had purpose. Aduna siya purpose sa iyang kaugalingon. Ang Ginoo mo nang padaygan ta og mga gitawag og mystery. Kabalo ba mo sa mystery? Ang kingdom of God is mystery. Wanang ningon si Apostol Pablo, ayaw mo pag-ignorante. Ikaduhang mystery, ang mga Israelites giblind aron kita maluwas. Ang ikatulong mystery, gi-change or i-change ang tao. I-change mo sa tao na ta musud sa gingharian sa langit ga kanang kingdom of God. Ngayon ni Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, all these things shall be added unto you. Di pa nato na makaplagan. Di pa ta ka-enter, ana. Kaya dagang kayo trials. Having made known unto us the mystery. Pasalamat ganita kay ang mystery of His will. According to His good pleasure, sumala sa iyang kalipayan ba? Maayong kalipayan sa Ginoo which He had purpose in Himself. Mo na ang purpose sa Ginoo sa tao. Magbuhat og kalipayan sa Ginoo aron ang Ginoo malipay mao na atong kusog. The joy of the Lord is our strength. Bisag matiguang ta maulang gyapon atong kusog. Sama gud ni Samson. Giinan si Samson ayaw isulti na imong kusog, asa gikan na imong kusog. Ya kay nahigugma man siya sa babae. Nya katong babae kay gisugo ra man sa Palestinian. Pangitagin niyang kusog kay ngano man nangahurot na ning tao sa Palestine, mga sundalo. Isang isa ra na siya mo patay man siya 10,000. Pinaagi lang sa panga sa baka. Pangig ba bukog lang niya mga bangkaw, mga espada tanan. Hurot lang gyapon na 10,000 na. Tamang tugingon sa Ginoo nga ang iya sa Ginoo mga tao nga bildihon niya ang mga 1,000. Labaw pa sa aktor ng mga iya sa Ginoo. Ang mga aktor din sa Lida, mga napulo, pray kaya niya. Pagka ika-11 patay na siya. Pero sa Ginoo, way makapildi. Wa gani hinagiban nga gibuhat daw ingon sa Isaiah nga para nimo mopildi. Wala hinagiban. Bisa pag injection, di ba na hinagiban ng injection? Wala ako gingon sa inyo ha. Kanang will sa Ginoo is that is mystery. Iya ang gipadayag na mid known. Aron sa iyang good pleasure sa Ginoo. Purpose sa iyang kaugalingon. Manang gipaybaw ta kung sa will sa Ginoo. Manang dili lang yung mga lagad ta nga di mapaabot lang ta sa ending sa may tabo na to. Magpaabot ta sa changes of our life. Wa bitaw nang gingon ni Apostol Pablo una mag-twinkling of an eye sa iyang gingon dito sa verse 30. 1 Corinthians chapter 15 verse 30. Why we should stand in jeopardy every hour. Ngano magabarug man ang tadaw ini kanunay ning kalisang kahadlok jeopardy ba kanang ginapagita kada oras. Wala ang buhat sa kaaway sulayon gyud ta tintalon gyud ta. Mo na nga adunay order ang Ginoo sa tuwa i-change ta nga mahimutang sama sa manulunda. Labi na kay dunay moabot great tribulation ang ato agyong panikamutan ni twinkling of an eye. Once nga day moabot ng great tribulation ilisa na ta kay kanang giingon nila dili ka kapamalit o kapamaligya in the twinkling of an eye di na nimo kinahanglan pamalit o pamaligya. Pareho atong wilderness gikuha siya sa Ehipto di na niyo kinahanglan manarbaho mo ani mo diri sa wilderness kaya ako magpakaon ninyo. Ako'y mag-supply ninyo. Bagulbol lang gyapon sila mo nang
Ala, baktas mo, ato mo dito sa land of promise. Dito mo manginabuhi. Nga, ayaw ibaligya na ninyo ng yutaan na, ila mag-ibaligya agad. Wala ko nabasahan. Sa Galatians chapter 4, verse 5, ingon ni Apostol Pablo, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption. Dili ta ma-adapt kung ang ato ang pagpangalagat is under the law. We are not under the law, but under the grace. Kanang magbuhat ganita by faith. Kung anong imong pagsimba, tuuin na. Kung sa matutuan sa pagsimba, be, nga kung maadto ta sa balay sa Ginoo, kauba nato ang Ginoo. Nagtuo ba mo na? Mo man ay gingon. Moses, ina akong mga katawan, buhatan ko nagbalay, aron makikuban ko nila. Aron sa panahon sa adlaw, nga gihatag sa Ginoo, nung kaadlaw, bisan asa mo, wanang gingon ni David sa Psalm chapter 20, sa diya, makita ka niya diya sa balay o sa sanctuary, iyang ipadala ang tabang gawas sa sanctuary. Kay bisan asa ka ang tabang, mag-auban nimo. Which is, ingon ni Apostol, ani Salmista David nga ang manulunda nga nag-take charge sa imong ha. Doon na tayo manulunda kada usa nato nga di mo take charge di mo kay bisan asa ka panalipdan jud kaniya. Ingon ana na kung mutuo mo, kung iya mo sa Ginoo nga di moadto gid mo sa balay sa Dios. Kung wa ka sa balay sa Dios, naa ka na sa inyong balay, mingon day ka nga kauban nimong Dios nga mao man ang punong gingon buhati kog balay aron makikuban ko nila. Mismo ang Ginoo ana nagsugod kang Moses. Nya imong kauban ang Ginoo nga wa man kakaron. Kung wa ka sa balay sa Ginoo, mo bitaw nang ningon ang Ginoo sa Chronicles kang David. Asa man akong balay nga akong kanaugan, asa man akong papahulayon nga gani ako magani nagbuhat ining langit ug yuta. Sabot pasabot ato sa Ginoo kang David. Nga kanang balay nga diin balaan ba? Dagan may simbahan balay man sa Ginoo. Ang problema kung munaog bang Ginoo diha, manaog lang ang Ginoo, maghari lang ang Ginoo kung dunay righteousness diri. Mo bito na atong buhaton sa pagsimba kanang right ba? Mga righteous nga mga tao nga nagbuhat og right diha sa tubangan sa Ginoo. Ma-receive niya ang adoption. Kanang iyang gipanglukat aron ma-receive ang adoption nga din na under manggod sa law ang tao. So we are we have a redeemer, the deliverer, the savior. Kita man na si Jesus Christ mao na nagpakamatay siya aron kita gayud ma-redeem, ma-deliver o ma-save kay siya atong savior. Mao nang gingon diri, and we are the redeemed of the Lord. Mutuo ba mo nga gi-redeem mo sa Ginoo? Dapat mutuo ta. Sa Lucas chapter 1 verse 68, ingon ni Jesus Christ, blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. O katong pag-ani ni Yesu Kristo, hulaan daw ang Israelites, kay ang Ginoo nagbisita nila. O giluwas sila, ang mga katawan, sila lang nga, duwat ilabot. Sa diyan niabot ang panahon, nila gireject, labot ta mo, nagingon ni Apostol Pablo, where there is no rejection, there is no reconciliation. Wa nila dawata. Giblind sila sa Ginoo, giblind the mystery that sila giblind sa Ginoo mo nang usapod na nga misteryo nga ang mga Israelite giblind sa Ginoo aron kitang Gentiles makabaton og light kaya wa gyud ilabot, wa gyud ilabot. Wala nga si Jesus Christ ni anhi dinhi nagbisita aron paglukat sa iyang mga katawhan. Kita dita katawhan karon lang tanahimong katawhan sa Ginoo, karon lang na-obtain nato. We are chosen generation, ingon pa ni Peter santang nagwali siya. A special people, holy priesthood, kanang magdadayeg sa Ginoo. Once we are kanang gitawag og obtained mercy, but now we have obtained mercy. Muna iyang gingon. We are not redeemed, but we are now redeemed.
Because of the mystery nga sila giblind, sila ang atong admonition ba? Nganong giblind sila, aron kita makabaton og kaluwasan, mo nang giingon tuhuin na ninyo, ayaw mo pagsalig. Kanang cross, ingon ni Apostol Pablo, gipaduol pa lang ta, gipaduol. Because of the cross, mo nang giingon ni Apostol Pablo, di ba? Gibasa ko naman ninyo. Mo nang blessed be the Lord God of Israel, the Ligon Jud and Diyos Israel. Kay iyang gibisitahan pag-usab o gilukat niya ang mga katawhan. Giredeem na niya. Wala kung ikaw giredeem sa Ginoo, kung sa inungdan, kay giblind sila, kay gireject nila, ang nagredeem, ang nagbisita nila. So dili ta magsalig nila, magsalig ta nga diin unta kita kaluyan sa Ginoo nga apilon jud ta og redeem. Kay dunay the days of redemption, dili lang kay ingon although si Jesus Christ atong redeemer. Unya to ipod nga ikaw gyud ang gi-redeem aron ikaw makapadayon in the days of redemption. Walay will sa Ginoo, dunay days of redemption. Dili ingon nga abi kay Kristohanon ka, maungin ka, maluwas na ka. Ambot lang, iyon nga the days of redemption. Palag makalahutay ka, kanya kung dagay mga pagsulay. Mo bitaw na mag-pray ganita, lead me not into temptation. Apila gyud na, ayaw ko giyahi to sa mga pagtintal Ginoo kay matintal baya ko muagi lang og mall. Matintal gyud ko ng mga cellphone nga bag ko karon matintal gyud ko halos nang muna na sa cellphone. Abi ni moingon ni Apostol Pablo atong kaaway sa atong kalag. Ang atong una. Muna patakat ang una mo ako kung daghang ko'y trabaho, daghang ko'y una. Atong una sa wa pa kayo ko nagdut-dut sa Ginoo. Di ko katog sa kuna-una. Abi naman sa akong ginauna. Trabaho, mo nang mingon sa dali ara nimo maka. Nga naman pagkagabi wa ko katulog kay nga naman ang akong mga pamaagi wa nagisulod. Anong sakit kay akong utok. Maguna-una. Mo nang di ko mo eskwela ka. Ang kalagutan ako sa eskwelahan ka nang mag-exam na. Murag ka ng quiz gani ka ng gagmay. Oh, get your 1/4 sheet of paper. Maglagot ni kuha na kay labad akong ulo magunang-hunang sa tuhat nga wa man ko nag-study ato sa mo makaingon ko ato muna nga maayo gini mag-study sa tinuod lang makaingon ko kay naka-study ko kas ano pag exam ay katunga lang hinoon 50-50 lang pero maayo na lang mag-study kay kun ra nang wala ka nag-study kay blanco ang isa ka kuan nimo na blanco magudri kay wa dayto study Manana na dagang ko experience. Pero di bali lang inong ko nila dili ko bright. Pero bright na ko sa Ginoo. Mo na ko gituhuan niya. Mo nang mahadlok ang mga gitawag na ay mga kaalam kay suway kaalam mo nang ako nang gibarugang pulo sa Ginoo ni Apostol Pablo. Ang gigamit sa Ginoo ang mga way kaalam. Kaya ang tao manggod ang Gentile gusto kaalam mo na ang gamiton sa Ginoo kanang way kaalam. Mo na mga tao mo adto sa mga bright nga mga magwawali. Wa sila kabalong ningon si David ha. Salamat siya nga din siya nga wa siya na isnir. Ito dakwan kanang mga sa gitong pulunga to. Mga kanang naga-interpret og dictionary. Mga polar